Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Welcome to Nice Yaga Channel, ang nagapalanga sa imo. Basta drama, jokes, kantahan, hugot, at iban pa. Nice Yaga Channel. Like, share, and subscribe. Nice Yaga Channel. Oops! Kalintian ay sa makadali ang inyong problema. Maglingaw-lingaw na, kumutyari na ang Nice Yaga Joke Time. Nice Yaga Joke Time na. Lola, magwa ka na dira sa kwarto mo. Ay, oo, apo. Dali lang gud ha. Oh, Lola, nga kadugay sa imo magwa, haw? Ano abi, apo? Kay nagapalanakit ang lawas ko. Ginakapoy ang mga tiil ko. Kag nagasakit ang likod ko. Kag hindi lang na, nagalingin pang ulo ko. May pa siguro, Lola. Mapamassage kita. Ano? Mapamasahe? Oo, para ma-relax kag mangin matawhay ang imo pamatyagan. Ay, oo, no? Makadto kita sa mga blind massage. Kag magpamasahe kita dito. Oo, Ola. Dalon ta si Lolo Miloy. Ay, oo, gali. Ipamasahe ko man to si Miloy ko kay nagasakit na to kunong taludtod ya. Ah. Laing gid man niya gali kung magpamasahe ka sa mga blind massage, no? Oo, balala. Sa masahe, abi, madamo ka man sa pilian la. Ah, tuod. Oo, may ara nga Reflex, Swedish, kag Shiatsu. Shiatsu? Hindi bala, ang ido ta, shiatsu na. Shitsu ni ala. Uy, mas kubado. Dali yung. Dan tawaho, may nagapakadto dire. Uy, si Pirot sarurot man ako. Ay, oo, matuod. Bao, kalawig man siyang panahon nga wala di siya nakakadto sa ato, no? Ay, abaw, kanami pa siyang propamugno niya. Hoy, may kape ka da? Abaw, bago pa lang gani ka mo makakitanay, mas kubado, mangayo ka na dayon kape? Ate, kung may hatag mo lang siya luluyo, nga biman. Sa bagay. Oh, yara. Pirot. May naintrigagin ko ba lang sa imo mo? Nga man, mas kubado. Nga, Pirot ang tawag sa imo, haw. Kabalo ka. Wala pa eh. Ginasunod-sunod ko abi si idol ko ba na, Abian Pirot Pitzilier. Tiyan mo na nga, Pirot ang tawag nila sa akon. Pirot sa rurot. Pero, ano gid bala ang ngalan mo? Juan, Joseph. Ay, abaw. Kanami man gali sa ngalan mo, Joseph. Ay, may kilala man ko bala nga Joseph. Mayo pa siguro. Taugon ka na lang namon nga si Joseph. Joseph Pirot? Pwede Kay total, idol ko man na si Abian Pirot. Abaw, kilalahay ka mo, haw? Hindi. Nanamian di ko na abi magsunod-sunod sa iyang mga kanta. Ay, sige abi, kantahi kami liwat kay daw lawig naman ang panahon nga wala ka din nakakanto sa amon. Okay kantahi kami Kanta na! Sampol, sampol, sampol. Malinong ang kagabihon, mamingaw nga walay sangli. Nakita ko ang imong kagayon, nga sa akon may pag-ambi. Hinuganas ang kakahuyan, linagas sa tunog kag ulan. Ginamingaw ako palangga,
Kung dili ko ikaw makita, bisan ako nagakatulog, gulpi lang matampungawan. Ang masubo ni mga tingog, ang gahari sa panumduman. Palapit na upalangga, kag imo ako hakson. Ang matamis ni mga halok sa akon mo ipaago. Ara na. Are, lantawan ko sa espeho. Ay abaw, daw mapuslan man galing itsura ko ho. Namion ko gidang porma ko Hambal nga daan sang akon amigo, nga si amigo Ariel. Namion ko gid kuno ang akon itsura. Kinahanglan, guwapo gid ko mag-atubang sa iya. Hambal naman niya ni Migo John Mar. Kinahanglan, makuha ko gid ang tagipusoon niya. Pero, siling naman niya ni Migo Jiril, Robotino, kung wala na pag-asa, hindi na pagpilita. O galing, hambal ni Migo Eli kag ni Migo Ryan, may nobyo na kuno si Katkat. Pero hambal ni Manong Hill, sige lang Robotino, padayo na lang, base pa lang, Hello? Hello, Jo? Oh, kamusta ka na? Okay lang ako diri, Kat. Ayos lang. Ari ako diri subong sa guwa sang amon nga massage clinic. Ikaw, kamusta ka na dira? Okay gid ako diri, Jo. Ari, nagapamati radyo si Lola Basyang. Ang hambal niya gani, kung tani makalagaw ka naman diri sa balay. Lagaw di bala? Sige. Basi karon sa gabi, makalagaw ko dira sa inyo. Hambala lang da si Lola Basyang. Malagaw ko da kag mamasyar sa imo Ay, grabe na ng mga balita, subong. Sino ba lang gina-istorya ni Katkat sa cellphone naman? Siguro si Jojo naman mo. Mayo lang niya mga in love. Amo na iya nga mga tirada. Ay grabe gid si Toto Joseph Perot magkanta, no? Oo sunod malang niya sa akon. Ay tuod? Oo, ako nagtudlo sinasa iya. Kabalo ka magkanta, mas kubado, haw? Oo pero hindi lang ko magkanta. Nga, haw? Basib lang magulan, haw. Ako? Kung wala lang ko napasmo sa Facebook ko, singer naman ko subong. Ay, sana ulit. Ano to? Grabe mo pala, Eliyaw. Salain, gilikon kahigugma ka, no? Ay, nga aman. Gatagring dalunggan ko. O ako bala?
siyang nagbatya gugla pagigugma, pero mili nga nagapitik-pitik ang dughan ko. Tapos kumabatian kong tingog, ya ka makita ko siya. Do, hindi ko mapahamtang, Preberto. Galing. Apo na ganing budlay, kabi mo. Kung nagahigugma ka, nang tutuod yun lang kapag higugma. Oo. Nga, aabi nga palang gaon mong tao, nga way ka man ginapalangga. Ay. Si Prepuloy dapat din ang advisean. Kaya nga, sige, pagyapon pilit ko galingon niya. Bisan kasado na itong palangga, ya. Hindi ko believe kay Puloy. Naaman. Kaysa gistoryahan na ika mo, bao, kanami siya doon ay gito gahibi. Sa galis may padalay ko itong nasulat yung kinapa. Oo. Ang kasamin ni Prepuloy, panghatag-hatag kay Basyang. Kumaga do, daloon niya bala sa iyang mga ginapanghatag. Kay kabalo siya nga si Miloy. Gapangayo mo niya kay Basyang. Siya mo na ganing sobo kay siya gapanghatag si Basyang niya mong gahatag kay Miloy. Pero may pabangkot ko si mo, Preberto. Sabdon mo na. Are, papakot ini siya nabatian ko nga papakot. Sa lulo ko pa ni siyang una yung panubli nga papakot. Pero gulumutan na guro na, no? Basi, bala ko nakasugid man ang lulo mo bala sa lulo ko, hao? Dahil ang papakot na. Are, pamangkot, oh. May duwa ka palpal. Gindasok sa duwa ka buho. Pagabot sang palpal, nadagdag ang buho. Duwa ka palpal, gisulod sa buho. Sa duwa ka buho. Sa duwa magkabuho, pagabot sang palpal, nadagdag ang buho. Kaya kabalo ka, ang buho nagtapik sa palpal mo. Ba si ilong, guro, ilong. Hindi, Preberto. Kabalo ka kung ano na siya? Ano na? Ang short mo ang nasuksok mo lang ang short. Amo na siya, gindasok ang duwa ka palpal. Duwa mo lang katiil, tapos pagabot mo yung palpal, imadagdagid na yung buho. Lain man na yung buho ang ginabutangan palpal. Yan niya sang karbaw yung palpalan bala. Oo. Kasi nagliga, daway ko kapunto sa imo mga papakot. Subong may ari, pagid ko siya kapapakot. Dama, no, subrenta sinabi, Hindi man. Hindi ni siya in English. Kabala ka. Ari ang pabangkot ko, ho. Basi, bla kabalo ka naman. Kaya do expert kasi na di, eh. Kaisa suhoton, kadua kuot-kuoton. Sabi na premium. Kaisa suhoton, kadua kuot-kuoton. Basi luwag, di man? Hindi na siya luwag. Ikaw biklo. Paris na siya. Basi sinilas ko daw? Ay, hindi man. Ito yung sinilas. Lain. Basi guro dagom, di man? Ay, hindi, Roberto. Kabalaw ka kung ano na siya? Isurinder ko. Bayo na siya, Roberto. Ikaw yung ako mga lain-lain. Pamisat mo. Bayo? Ay, oo. Ang bayo, kaisa mo lang pasuhot sa lawas mo, pero pagpagwa mo siyang imo nga duwa ka kamot, sa duwa man kapako. Di ba la? Oo, amo na siya kayo. Lain na, bigla na paminsyar mo sa mga bagay-bagay. Pati ito, nag-adam ka? Ate, siyempre, sunod mo lang ko sa imo, Roberto. Kabalo ko kung nga nag-alam ka. Ay nga, aman, Roberto. Pirmi kagapamasahe, guro sa blind Saira masadya. Ay, oo. Kabalo ka, basta nagapamasahe ka. Nami man yung pamatsyag mo, relax, tapos... Oo, sa blind Saira masadya. Oo, sa Saira blind massage, pamasahe ka mo di.
Pero ate, silang kapamangkot ako ni mo duwa at Dan, isa lang. do mabalda ko sinihaw. Abe anong pamangkot? Anong English? Siyang dalaga nga sa dalom gatindog.